Kaya ka nang problema. Samayin natin. Kung ikaw yan, buli. Buli. Bilang ha. Buli. Magkay! Ang gamandin niya naman o. Buli. Talok kanina. Buli. Safety first. Busal muna. Bulbulog kaso. Dito Martin ka sa camera. Doon ang camera. Yeah. Okay. Alright na. Nabuta ka. Okay, kuya. Kuya lang nyo lang. Dapat. Tagututan. Ang bigat, tintik. Hindi, natakpan mo naman yung camera. Magaling siya, no? 16, 17, Eh? Boleh. Sarah, yung pa dyan bulit na. Pang makatan kita. Chorate. Eh? Good boy. Tama na?